atong pasakaan og 23 pesos matag minimum sa mga konsumidor sa MCWD. Kung ani, excited yun na. Dili ni siya ingon nga abrupt ni nga increase kay ang hinungdanan ni was actually the approved tariff increase by MCWD. Giaprobahan ni Luwadaan last year pa. Pero naatol lang ni kaning problema sa presyo na to sa produktong petrolyo. Kuha ni appeal ni sa increase sa taripa na to. No? Dili ni siya ingon nga gipugos ni siya or gituyo ni karon nga naglisod ta aning presyo sa petrolyo ba. Oh. Scheduled yun ni siya. April 1 gyud na schedule ani. Okay. So sa ato pahagbay ra dinhi giaprobahan. Dugay na ni naaprubahan. Ngano lang may 2023 pa ta ni apply ani. Oo. If you remember, na ay increase last year. September man ni take effect. Onya natoy then this year April 1, no? Mao ni ang October 1 nag-increase ta. Tapos karon April 1 increase na pod. Di man pwede nga kausahon og hatag ang increase. So ang luwa ni require na to nga anam-anam ang hatag sa increase sa mga tao kay mabug-atan man pud taog kausahon ni. Gistaggered ay. Gistaggered ni siya ang gitugtan nga increase sa luwa niya. Dili ni siya ingon nga kami-kami rin nagbuot ani. Aprobado ni sa Local Water Utilities Administration sa luwa. So tuig 2023 pa to no? Nang-apply ta. Anya naaprubahan Ni September 2025. Okay, i-implement Nag-implement tag October pila 1st. to pag October. Pila niya. Anya. Anyway, pwede na naman tanawan ni Onya. Pero sa karong April 1 mo na ang 23 pesos. Yeah, mga 23 pesos. Pero dahil kinatibukan nga gi-apply na to nga maaumentuhan ang minimum sa mga konsumidor nga mabayaran Pila matagbuwan. ni exact amount, ha? Di na ba ko ka-remember, John? Sa exact amount, oo. Sige. So, kanana ang kining 23 pesos, haom ra ni siya yun nga... Oo, gitun ani na to. Onya, nag-conduct po og public hearing ani ang MCWD sa tibuok ha, franchise area from Compostela down to Talisay apil sa Mactan Island. Nagi na. So, ang namong gayubang tao nga niingon nga gidungan pag yun ang increase karon, wala may mahimo ang MCWD kay naka-program na nidaan sa mo ang budgeting. So silbi, gi-expect na ni sa MCWD nga revenue, musod ni sa muang finances, kay naa po ni hapakan nga mga proyekto niya which will improve also our services. So sa mga konsumidor sa MCWD para dili kay sa bugatan maglaginot na gyud tubig. Yes. Actually, mo na siya design po sa atong taripa. Mas dako ang imong konsumo, mas mahal kag bayranan. Oo. Ang minimum na to nga consumption para mo igoan ang the new minimum rate is by April 1 is 259.16 man na. Mo ni majority sa atong residential consumers. From 1 to 10 cubic na siya na bayranan. 259.16. So 1 to 10 cubic meter minimum na ginaan to 59. I-implement April 1. April 1.